Hello guys, majong adlaw ninyong tanan, welcome back sa mang channel ay ayan Mariano Family. Karong adlaw day guys, damis Alicia guys, ning uli may kay dakoy gipapamalihog ni pura may daning among kanang kuan sa YouTube baro makamamiso mi. Diya dari pod may kay nang hatod man si Undoy Daris bye. Bibo mi ganina. Daris bye. Das aliana dia guys. Hay sa kang mamali day. Hi, ma! Muli na rabahapit imong mama day. Sila papari ate isa? Basin. Ma, Anja. dadas papari nag-uli ni mo ma kay anong nakoy lingaw ma. Siya ganahan. Kung nakuno day lingaw nay. Anja, kuan day, excited na ka day mauli imong mama day. Kantay sa laro mulay pa imong mama ali. Katong muling ibalik. Mm. Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Muling pagbigyan ang pusong nagmamahal. Char. Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Sayang ang ating nakaraan. Mara? Agko anday day, nahunlak day, nakalimot day kas nahunlak day. Unsa man mo gikaon? Agang gigasa nga lollipop nga violet. Unsa man day mong ganang biskwit day? Tungkuan. Ribis ko nga plain. Rebis ko nga pleno. Mo palit rata po no. Ma, papaytira ko ribis ko nga plain, ma. Ag Mickey Mouse nga buhi di na. Mapapalit po. Ma, pwede po ko guhi nga Mickey Mouse ma. Kanang maglakaw-lakaw, ma. Ano man ka? Ma, palitin po ko tablet, ma. Og Hala, tablet. tablet, ma. Hala, tablet day. Nay, tagpila ba ng tablet, nay? Tag-size ng tablet, nay? Tag-size ko no ag tablet guys. Nga sa Aliana, lo, iramampod. Gusto rin kag tablet day. Oo, gusto. Manak ko guys Yan ang makukuk. Sabot pa sila dagto. Meron pa kadyo mga handa guys, mga dala nila pagkaon nila on biraduay nami kadyo. Nami jud kadyo gumba sa niluto sa mama ni Hondo guys, nami akadyo. Samot tani nga rin ug katong hipon. Nanghugas ko guys kay wala yung mga gamit. Iuna na baso tayo magamit. Na baso ito. Kasi nakita din eh, nasa mo kita na parang iliga. Before, mag-pandemic na siguro. O 4 years ko, na 2019. August 2020. Yor, pura yor. Para sa kadari. Sa ganahan, picture ni Mayor. Ato sa nanay. Ano dito? Katang kinankin vlog. Yares kinankin vlog na guys. Ano ako Okay, bagi mo. Ano yan eh? Sagli sa naman mga salanggubot na guys. Sagli sa naman eh, kaya mo pa pagnumanong ko. Ang dami. Papanjay. Kao na pod. Salat. Ala na mga tubig ha. Pero mahugas ko. Ala, ayun, mahugas ko ng mga ni Ondoy guys. Preto ka naman. Iaba dyan. Huwag ta. Aga mong lababo tayo. Arka gamit. Arka mo po. No. Ali, kamahugos ko. Anak kagaan ka doon mong lababo na ha. Okay na. Mabaw. Pero okay na siya sa kuan ka ng abuhan. Sakto din sa abuhan. Ako ang bata katon. Pero okay na na. Mahabag. Isa naman may ibabunan. Habog mapud ka. Mga dapog kagagidani. Okay na din sa mga Mga magkakasama ni Mayor. Hampoong. Mga habag. okay na guys. Di ba ano na? Sakto lang ni Mudam. Hala ka mo ra kay mahugas. Kamera tayo eh. Kamera tayo. Mga habag kay mahugas. Agasita na Pilipinas.
dishwasher ni. Swasir udah, kuas ko meron. Ayun. Dia magilain ni mga kabuti sa pagkain mga iro. Madala sa gilang Mauwagan ka sa kiro, makagalan ka rin Madala sa gilang mga speed. Gamitan naman nila mga speed. Speed no. Niligo ra ba ng reverse of Grabe, aglang kahaon. Katamang ni guys, ha? Muna yung sa amin. Jamak ka. Muna yung sekretos pagwapa guys. Muna yung pang-eyebrow florami. Taro, lagi mong pang-eyebrow, di nabilin. Yari na ikis-kis ug ut-ut lagi dyan eyebrow. Muna yung pang-eyebrow ni Jar, kay Bao. Buksingan, florami na ng kitas. Di akin sabay mga tudari. Tudari ya. Yor, pagkain nyo yor. Pagkawanan ko ang tirong. Pagkain nyo kuan, tirong. So, yor, manay kamuti yor, mga muti ta. Mabuti ta, te. Masa man? Diyan na. Karoon. Karoon sa. Susugan. Busog pa gani, pa gani na tagal ka muti. Panhaan ni. Labi ni mo batiha, mga muti na kunupod, magtutuwa na po mga muti. Mga muti. Anak ka doon, unggoy batirag mo. Bawa, napanihat ang busog na mga muti sa ditso. Di na kabi? Iyaw. Ano na naman ibi? Lantan nitong salad. Aw. Kuya, rami, atin ka gumba. Masari, ito, alis iro, kayo malikod ha. Ha? Hunaw ka. Just kim guys. Hunaw ko, no? Gamay baji. Pero lami mo TikTok. TikTok ka, di ba? Paru-paru JJ kagi. Paru pa si. Kinaki pa. Paru-paru JJ sila. Kalian na guys to ah. Siya ilan na ay. Isa mong kunawan. Right din. Kumain. Anong barait ka din? Barait sa ganay. Magparu-paro jingos iya. Be? Malas Gia. Sara sa. Dorong tubig. Kita pa sara si siya. Ano yung dari kan kita bangan kung kirang Kaya lister. Nasa lister at kaya lister. Na? na speed. Kahapon do day tangke. Abangan. Iya, potential sa mga Ay, wala nang indo kay wala ka mo nabalik ka, nagam kusina, moya mong karat aron kay mamaya ang gito sa kusina. pero lamig ka enjoy kay Gugnaw na may kurinti. Dali kay wamat pa o pamilya. Nana noon kay kurinti lang po. Di, si Ate Esther guys. Di, og ngayon itong mga ipatsara. Hi guys. Nila undoy pa ipadali ito ang gidong ipatsara. Kay ako sa kuwan pa ning uban kay kuwan pa man bayad ka. Ato nagbay kuwan. Ipadala na lang undoy. Esther, hi guys. Hi guys. Kami na sa Ay, te. Malagi mo daw. Kaya lister. Kaya lagi mo daw. Nita kaya lister. Aso. Kaya lister. Kaya lagi mo daw. Nita lister. Ano di? Tagsarmi mo, natikuhan nangyari ka. Tinggal man. Skip perfection na mga kuhan na rin. Sabura na dapat. Kaya speed na. Yes. Ano yung resulta na pagtuhan at sauna, speed na naman. Kaya ka mag-speed sa harapan na sa Saan mo ay? Surf pa ni. Hoy, speed kasi. Mas harapan. Kanina. Sauna, speed magamit ka karera, speed. Ay, masikreto na mo giring mo. Pero kamang eyebrow di aka ha. Kaya ka magpang-eyebrow man ito kami. Bahala pa. Basa-basa niya itong paa, daan niya itong bandera.
Agad may ba dito na nagtuwa-tuwa na rin. May, lagi ka, May. Gwapo ka. Ano? Na may pila na dito ka. Tuig, wala kita, May. Diyan, tuig. Mating dito ito suwi-suwi. Maganda bridesmaid ra ba? Ang shots in. Sa bridesmaid. Minubunan mo agad. Ha? Minubunan ko. Ay, grabe. Kamala. Hapak siguro. Sayang-sayang na kita headache ka. Mag-break ka na. Magsayar ka, May. Kasi magpahamugwig diha. Masing ito. Masing na eh. Pahamugwig. Pagod lang tayo maning buhok ni Mayor. Pag-misa lang man ang imo yun. Kahon mo ko itaon. Ito pa sa lang kaon. Pero malaki ka naman. Yun. Malok. Ano man? Pero ano ko pala pero okay, murag kamatay ko si Kuya Andy na dito ko malay po. Ano pero may gihata ka Paris. Siyempre, magawas mo siya ng Paris. Lebihan. Pare ko nga sa ako. Sa ngilad mo dito na. Oh, baba ka dyan. Sama gina. Makuha ko na nag-inidit. Nagkakaganda na nito eh. Ano yung marunong nagkuhan mo na? Ano yung marunong gusto ko na maglikod? Ang okay, salamat. At hindi may mama sa laon ginyong bahay. Oh, mahilong halal ron. Kabutan nga lang isda. Happy taga dyan. Ay, tubig. Bulunok na siya. Pero mga tagsabaag sila to suda. Pasensya na din mong sa amin dari guys kay tagsaray ko na magkita dari mga gulo-gulo kung labaw. Kung nalagay pakas dari. Kaya mayor sinabot ata. Ay, sabon. Si sabong ba sabong? Yan, kasi ligyan ni Asinso na, di na magpaapin. Asin suka. Ang manok dyan, mayor. Agad. Di ko maminaw na ron kay Way Paris. Ato mo din ay. Wako ni Paris. Pangita ay Paris. Paris. Pangita ay Paris. Labor, hindi mga bukaan makangan. Uy, guys. kada ka. Sus. Bukaan mas Yan, sabi panghugas. Bagoon sa balot. Sa atin ni mga susunod na ligas sa disa. Kaya panday na ari. Kaya mong purman rin. Tirlen, pareha ka down si Kuya. Ate Enriquez, Dara. Ito sa kutong na. Siya gara. Asa ni ipang aris na guys. Kaya naman ang hugas. Iyarin sa mga. Pinsar mo na rin sa bubot ni guys. Ayaw na. Mapatatutay. Sa may line color ba yun? Yan na, nabit ako magsimba-simba sa simba ko na. Ang giaway sa Kuya Lester. Ano mo? Siya yan na? Yan, dalisa yan. Nabilis. Ano sa kanila? Guys, mamalit lang ang ingalin ka. Dress. Dress, kaya daghan na yung flora may bahula na. Diya? Pero yun. Palit mo na rin. Palit siya ko nun. Nagkakpila mo nila. Naragtendera. Creative. Bali-bali, siguro nila kay. Uy, nagmura kung mabali pa na rin ko na. Maura. Talikod ko na eh. Nay, Yan ay, sana duha na ka. Dapat isa din. dapat ko na yung pares. Ilaw na. Mupalit kay Kukso. Bakit nga nila eh. Ano man? Nanay, Iza. Ay, di ko. Madyo manig. Mag-away mo siya tayo. Dahil mag-amigo po mo. Mag-honeymoon mo. Ingan iso. Ingan na dito. Iso din sa tay. Iso si tatay nila. Ang sabi na. Yun na. Adyo ka na. Siya. Di ba yun? Si Mayor papalita dang. Kani. Ang tapunan. God. Ano ba tamunan? Naana po ng tambunan. 20 ka kilo. Sali. Pila lang dali kani. Asa nang tisyon? So, Ano ta si Mayor masuti nga na? Habo na. di ala sa kamalo ana kay murag be ate kanang suwagan. Ah, waning pako. Ako ila pag Isang kunot may. Hello, Leng? Isa mo lang number naman na agay tay. Kay text me si nanay. ano to ba na? Hello. Aw. Ah, Lagi ako lagi ni. ano man do? Asa nang isa ko na? Ha? Pero sa'yo na po ko. Ibang kusog ka kaon dali na mais. Saan sa lagi? Yo, Sa'yo po ko. sa paket ng kuto Oo. na. Pwede mo storya na busog ko. Dali, ter, makasinabot ate. Ito ba nga na? Dramay mo. Kasi gusto mo mamalit og dress mo lang ko kita. Nanay na.
May marko Dili gito. ko magpiting. Ha? Marko gito. Yung galing ka man Kuhaan sa kusakaw. Makananan. Kana din ang maigo ni mo noon. Nice day. Manay Kasi sa. kung pailaw. Sulit no? Ayaw lagi mo. Palit mo na. Grabe. Ano nakapuling naman eh. Ayaw lagi ko nung mapalit ko. Buling or kananay. Kape. Ato yun na Wa ka ni angay dali day. Kato din ko na. Ka ni angay. Nice fun. Ni mo ayaw. Si mama. Wala naman wa pagaling na kasuway. Sumiday din na. Ako man sa gida di ko na okay ka na kuno lami asa pug lami. Kana ala. Basta hindi magparu-paru. Mura mag muskuilas madre. Ha? Ay da magsukap sa ko. Bela me. Magsukad. Ag burot dani ag mamanig ka sa bakas magod nang abi para man maros. Namaya ming burot ko no. Ajak na ajak po ay. Simbakoy. Kijan. Mukaon. Sa lahat lima. Biskus sa buka untay bisig daghang problema. Sapa-sapa gyapon. Kanan. Gusto ko na sa Ato ta? Bye. Kanang may bukton bawa. Pero kita sa kita sa isa kasi suoto na. Kabuga Kani may iso umay? Kabuga na nang. Kani may la isikod may. Jesus mo. Kaya mo na. Si kana mo. Ang kana lagi iniksuot lagi na sandal lagi di ba labaw pa mo ay. Iso siya lagi lalit. Kasi wala surprise ko pero Anong ulis mo kundi tanan? yun juga ay Kaya na tanan? makatumboy. Like time, pero nga nakataga sa tanan. Lagi. Si magkatumboy. Yun juga. Uy, Ayan. makatumboy juga may wala. Kaya na yun. Kita ali rin. Agamada sa impo nagliug. Mura man na isda gani nang gamay baba. Mo na to isda ito na. Ano na daw, mura ka sa tatik kay isda bitos bato. Kana mo iko straight tay kitag asman. Bilong. Ay, bilog Ano lang? Laping. Pero namin naman kundi kisuhog na. Mura ka nung mong adoy. Adoy, yor. Mura ka nung mong yung adoy. Kasi sa ina na matuto. Ato bang dare? Dagoy puro kag cubits eh. Antir naman ang mundo. Saan naman yung ka design? Design na Ilaso ni Mem. Basin. Piit Nagbuktos. himususo. Di jud ako mo kag tutoy. Ikag. Agay day. Agay day. Nalikad ka na. Bakay amar. Kaya man ko. May na. Alam mo tuwa ko ba mamliti pa ko. Mahal, bahalag, dress, taginintos. Hindi angin na rin na. Okay lang. Inga na gawin ko taas ha? So, exaggerate ko na. Sinabutan. Haman. Ito, mga heel. Di ko Mayroong pa. paso. Lahabag ra. At sa natin, grabe habog garapod ng simod. Inga hapon pa matuwa na rin. Habog pag siya, garaman. Habog pag karong isa diha. Hapon palagi. Matiwag. Warang isa ni sandal. Anak, mapunag sa magtandal. Ti og habag pa niya aron habugan nimo. Wa na di, nas kuya bata makita. Sabi sa inyo kang bag-o diha. Karite, wala sa kausapaw. Kanate! Kinaingan na ra. Kana ko te. Yan ay buton-buton. Paglami-lami pa to. Lami. Lami-lami ko te. Bastos na din mo buhay. Ano sa? Mga makakita na paglain, nga na pagmurag kami lami pud na. Wa na, di mahumanta na ni. Pasang pa yan, no? Hindi mo ano ay. Kaya ako may magbut bahala. Tubang ko te. Alam mo, magpinalaga, blooms ka. Basig ma. Mga saninang singgit. Sir, kananay, tako ni kananay. Guwapo color mag-imo nay. Gabi na isang ilunggog. Oli! Isang kilunggog. Kiniliuhan ba? Kiniliuhan may ganara na sama. Sige lang. Na? Kiniliuhan. Balik na pa'y mo angas imong mama di ayor. Ayor. Sige lang. Ang pagdani, este gan. Pwede tipiras tila, no? Isukod sa lagi nay. Mora ni sila ti kwadi ay. Moro tila. Kaya ganti dyan di mo ihan. Marong magbawro pa ko di mamuling ka guwang. Gabi, hindi na. Parpar
Puro jig kagwang. Narabit, atubang ko no, te. Pag panit ko na yung mangga, guys, kay isugo kong pura may mga on meron. Nami ka dyan na dyan minggo. Tara, guys. Nami ka dyan. Humot ta para budget. Ang humot para budget ka dyan. Ay, hapit. Dabong, ay. Yung dabong dyan. Aray ko, hapit. Mamaya, day. Mamaya, kasi patalong. Tawag mamami rin tayo sa. Das langit. Salamat sa isinuntak. Nabay-nabay ang dila. Di magulog ka dyan aslam kay Jamin ko man. Magsalin ko kung dadon. Ay, dadon. Dadon? Dadon. Masalin pa sa dang. Isin dadon. Iti. Wala ko ba na red?